pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao kay nakita manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna dool na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa libot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga balig duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining tanang tao. Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili niadtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusa ninyo ang mga salin aron way mausik. Busa gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 ka pan nga sibada nga gikaon sa mga tao nakapunog na 12 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao nga sa milagro nga gibuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayud ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa o ang ebanghelyo nagkapupariha sila. Jutay nga pagkaon, daghan nga mga kumakaon. Nakadungog mo sa unang pagbasa? Jutay kayong pagkaon, nya daghan kayo ang gigutom. Dirisad sa ebanghelyo, 5 ra ka bukpan, nya 5,000 ka tawo ang gustong mukaon kay gigutom. Nya napaigo wa sobra pa gyud. Sobra. Karon sa atong panahon, karon ba? Mao man gyapon ang atong mga leaders mananom tag maayo, mag-produce tag maayo mga pagkaon aron wa nay gutomon. Porting daghana natog bugas, porting daghana natog mga karne, mga isda, porting yung daghana mo import pa kita. Hurot-hurot nagog kaguba ang ato mga sapa kay naay daghan kay mga backyard pigiris. Adto ra ba ipaanod sa sapa, porti nagyong daghanang baboy, baho na gani kayo usahay ang dapit nga atong agian. Pero mo import pa kita, porti yung pagkaon daghanam adto kang supermarket, sus daghanang pagkaon, mga budiga pa natos bugas, porting mga dagko ang budiga. Ano nga palibot ini porting budiga. Nya wa nay gigutom. Porting daghanang gigutom. Ngano man nga sa panahon ni Jesus, panahon ni Propeta Eliseo, jutay pagkaon, paigo sa daghan kay mga tao, sobra pa.
Nya karon hinoon porting daghanang pagkaon mo import pagita kuwang man. Nganoan? Kulang ako. Uy, tubag. Unsay tubag? Ha? Walay katagbawan. Ambot lang ninyo. Basta ang akong tubag ani, ako ni ha, bahalag muyon mo sa dili, ako ning tubag. Ngangkon jud aning ako ning tubag. Basta na ay Ginoo ang jutay nga pagkaon sobra pa. Basta wa gani Ginoo ang daghang pagkaon kuwang pa. Ana na siya. Agree, disagree? Kana. Sa inyong balay na ay Ginoo dito. Nya, wa mo magkuwang. Basta imo ganing paminaw kuwang aka na wa kay Ginoo. Kay naay Ginoo sobra, sobra. Sobra gyud. Nya kuwang gani pasabot wa kay Ginoo. Ana. Sa imong kasing-kasing naay Ginoo. Usga. Naa. Nya wa nay kuwang para sa imong kinabuhi. Igtanaw pa lang nimo sa amin, kuwang ni. Daghan kayong kuwang. Daghan kayong kuwang. Basta wa lagi Ginoo, pero nay Ginoo sama nilang Mother Teresa of Calcutta, kana mga madre, kana mga mongha, igo lagi na maligo, manghilamos, humana na, wa na. Kay kumpleto naman, maingon naman sila, thank you Lord, napakoy naong, thank you Lord, napakoy kilay, thank you Lord, pakoy buhok, thank you Lord, kay makakita pa ko, thank you Lord. Ana, sige lang pasalamat, sobra kayo. Pero kanang mga buangon, mamurag sila mo'y Ginoo, silang kinabuhi, hala pangusab diri, hastang panit, tato diri, buslot diri, ambot ugon sa pay na nga buslot. Hastang buslot na daan, gipunaan pag yung buslot. Mga buangon kay tastanan. Kuwang, pirning kuwang, basta way Ginoo. Kana bitang magkasal ko, magkanang magbunyag ko, bunyag. Bisag ka isang paria din magbunyag ta sa ato, ambot og nausab na ba na karong Domingo ha. Magpabunyag tag napo ka buok bata. May lay na ay duha o tulo sa napo ka mga ginikanan na kinasal. Kasagaran way kasal. Nya pangutanon, nganong wa pa mo magkasal? Wa pa mi pundo pa din, kuwang pa. Kuwang kuno. Pero may gina, kuwang pamanggod pa din, wa pa kaabot sa budget. Ana. Tinuod bang kuwang? Ibutan nato, maestra. O nagtrabaho o kanang, trabaho ba nga kanang di opisina ba? Apil man mga maestro, wa man pakasal kay kuwang kuno. Nga buangon sa kayo. Kuwang ba o sobra? Kuwang. Kuwang kay wa may Ginoo ang ilang gugma, ang ilang panagtipon wa may Ginoo, pero naay Ginoo, musulti ang Ginoo, sobra na. Sa pilam day kinahanglan Lord, adto as Father Siano. Mo anak ng Ginoo. Mo guna inyong Paris Priest adto ing nagusto mo magpakasal, pangutan-a siya pilay iyang budget para kasal. Kay kinsa man day mo kasal ninyo? Ang pari. Pangutan ang pari, pilay budget sa kasal. Ya kamoy pag-istoryas pare. O kita din ang atong budget sa kasal, love offering, ang labing dako nga imong ikahatag. Di ni-goal ni mo nako, pader pila may budget, pila may labing dako nga imong ikahatag, 10 pesos pader. O sige, kasal. Unya, problema din na. Problema? Kuwang? Nya maestra ka, nagtrabaho ka o kanang usa ka kompanya, ang imong sweldo kag labing minus 10,000 ang imong buwan, tungaon na nimo 5,000, kuwang day na og moingon ko ang labing dako nga inyong ikahatag, nya duha mo ka buok, banag asawa, nagminyo, kuwang di ay? Kuwang musgugma mo na love offering.
kuwang gugma. Ngano man ang inyo garbo maghikay jud ko kinahanglan 3 ka buklitson 2 ka buklapaon. Aron gyud daghan ang mutambog kay ang ako mga kaliwat. Ang ako pang mga akong amigo sa hikay palandaan gikuyawan ka na. Hala ka dagko ra magkaon ani ako mga amigo. Mukaon ra bagid ni ana. Kulbaan na ka. Sunod ang Buddha, ang isulob. Hala, sulob. Ingon sa tong babae, ay kinahanglan sang gwapa ko. Kausarab yata kaslon. Kinahanglan gwapa gyud ko. Kanang yung taas, kay kong guruyon, mura kong bitin nga naguroy sa akong kanang naang luno. Ana, no? Nya, kanang taas kay guruyon, nya kutob ra sa diri. Ana, nya, iana-ana dayon, iana-ana. Ang resulta, ang pare mo na konsumisyon. Sige kong tanaong pare. Paludhon pa niya. Ay mong barog ha. Pakalawaton sa mo. Inigingos pare. Lawas ni Kristo. Animal sa nindughan. Okay, tayo na. Sabi niyo tanaos pare. Buta. Maugi na ang sing-sing. Unya, kinahanglan bayatan na doon natay ka na ganing pictorials na asat tay video. Hala, mura sa gahimo og maong movie. Asapnay dito. Hangto na lang hinoon, dugay kay makakaon. Igumas ka sa ang mga bisita, gipanggutom na. Ato sa atong mga kakahuyan, ato mga sa dapita diha, sapnay. Ana mga laguna, hala, ligid-ligid dito, ligid-ligid. Napilay bayad ni mo anang gasigig picture ni mo pating mahala. Tuapay hotel kay adto mo overnight, adto mag-ilis, napay tig make up nga mga usab pag yung mga naong ang mga pilok sumpayan. Nya inigkasal adto na dito mga tangtang. Masuod na ba sa ice kalimutaw, maghilak na lang hinoon. Kana mauna nakapahadlok na nato na apay honeymoon kuno kay bag-ong kasal istoryahe dugay ng lusbad mangani mo honeymoon ang ilanas pari og madre mag honeymoon pero kamosos butlang kana mo'y nakapa mahal naa bago na'y Ginoo ga-require bagod ang Ginoo ana wa yun mag-require ang gi-require sa Ginoo sinumar baptismal o confirmation certificates license gikan sa civil registrar ang sa patungos kaning Pre-Kana seminar. Mahuman ini mong 5 ka requirements. Kasal na. Wa na kinahanglan na kanang Buddha. Nang bilo-bilo dire, kanang sing-sing-sing-sing. Wa na. Unsa may gikinahanglan ang imong kasing-kasing nga kamao kang mutubag og tinuod ka nga mopuyo sa kinabuhing minyo hangtod ta mga matay. Ang Buddha dili katubag ana, ang mga baboy nga inasal di katubag ana, pero gihatag nga pare lami na. Ang inyong kasing-kasing andama tinuod ba mong magpakamatay para sa usag-usa ug anha na makita anang gitawag og scrutiny og kanang exchange of consent og ang benditions pare nya mahal day na lukat kag sinumar pila may magasto nimo mong duha labing dako 500 das plate og snacks 500 unya kuha kag baptismal certificate og kaning confirmation certificate pila may gasto ay butang talang sa 300 das plate unya pila naman tanan 800 unya tambong kag seminar sa dito sa City Hall or sa diha pila may mga kuha nimo ana magasto wala gasto pero plate kaon-kaon 300 sad 1,100 na unya ang diri seminar Pre-Kana pilam sa gasto nimo umas na bayad tingali 300 sa gyapon so 1,400 na sa patungo sa man na 1,400 man kasal dayon mo
Igora mo musimba, niya human inadre, o man kay may budget re, igo magsimba re, kasla lang ni. Usugot ko ano eh. Tagaan ni mong pari og 2,000. Nga tawa man mo. Mao ko nagabalaan ninyo. 2,000, yatag. Malipay ang pari, dili. Lipay, pila ra guna ka minuto, pila ra pagpangutana ni anhi ba kasi imong kabubuton, dawaton ba nimo siya o padri, sige Panginoon ni temos yung kamot, isulti ning niya, sukad karong adlaw sa kasakit o sa kalipay, sa maayong panglawas o sa sakit o sa hamugawi kapitos, hangtod nagamatay mo bulag ka namo. O ako nagaligon sa inyong kaminyoon sa ngalan sa Man sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Kasal na. Humana. Di nakaabot og 5 minutos, diya tagaan ni mong 2,000, tagpila mang minuto, parting nagkuha. Astang lipayas pare, 400 ang minuto. Nga dadaan ni mong jutay manok, ana, hatag ni mo dito. O pila na may gasto? 3,100. Nya inyong pliti atong katong imong kuyog, ang imong rasang kuyog, imong bana o imong asawa, plus upat ninyo kaginikanan, di unom na mo, plus duha ka buok, moro man ni requirements, duha ka buok ng luhod, o 8. O naipakapin imong manghod o gisuon, iabot mog na po. O pilay pliti ana. Nga abot sa tingali nag 1,000. O nahimo ng 4,100. O nya ato day mog Jollibee, palit mog value meal. Naon mo, ipanugap, humanang hikay. Unsa ba, pila may magasto ni mo anak na po mo kabuok, ng value meal dito. O, hindi maabot yung mga 6,000 tanan ninyong gasto. 6,000 di mo ka-afford. Kakaon na mo, busog na, kasal pa. Nya, honeymoon dayon mo. Asa mo mag-honeymoon? Ato sinyong payag. Ang bago ninyong gituko, dito taliwa sa Haguno yan. Ay, dili din na pwede. Uy, dili na magpili o asa mag-honeymoon. Ang uban gani, luyuras bato, anara na mga kakaoyan, ana mga unas, kagas-kasay lang unas. Uy, digin, mahadlok, matalipasuan. Ako lang yung gihisgutan ba, kay usahay magudugway Ginoo kuwang ang tanan, pero naay Ginoo sobra. Huwag tang tanang problema. Kinsa may ga-create na tong problema karon kita rasad. Unsa may buhaton, matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, maghiusa ta, magpagaid ta sa atong Holy Spirit. There is only one Spirit, one church, one faith. Maghiusa ta. Mawag yung problema. Ako bitaron, musulti lang ko nyos tinuod, nakapangaw-kaw gyud ko sa atong kolekta. Kana bang donasyon ba? Nakapangaw-kaw ko. Wa ko mangawat, ni kuha ko. Muna nisulti ko ron ninyo. Ang akong igagaw, igtagsa, nga ako ginagatiman na ilang pamilya, sod nas mga sobras na po katuig, kay porting pobriha, na sakit og lupus, si Damasina Tabornal Ubod, side na sa akong mama, anak na sa akong uyuan, bugtong anak, na anak sa tulo ka buok, nga mga bata pa, nga porti pobriha, nasakit og lupus, kapila balik-balik hospital for almost 4 years, ako ginagabaga, na admit diha sa perpetual socor mga 2 weeks ago, ug namatay mga 2 days ago. Ang bayrono na mo sa ospital, niabot og 284. Ang mga tambal nga akong nagasto, sige kong panguha diri sa itong kolekta, kagasto sa kong mga 60 kapin. Nya plus sa lungon 23, das mga processing, plus sa menteryo ug bayad simbahan, ning abot kita og mga 400,000 akong nakuha. Nya kabayad ay ko ana nang akong stipend ako masang gihatag diri para ana ato mga slots. Wa na ko'y kwarta. Mo ako sa kolekta. So komo. So katong atong ikuha nga mga 400,000 para tatos atong project. Lagi. Tugalag ko tinuod. Nya wa na man tay kabayad sa atong project, kuwangan na mag 400,000 unsa may inyong unahona? Wa man sa kuy kwarta. Unsa may inyong unahona? Atong taplan dili. Sige, sugod na murughog das kolekta tapli. Mo na naghangyo sa ko sa akong mga
atong kaigsoon atong mga parishioners ug akong mga friends personal gihangyo nako tabangi ko ninyo bayad bi sa parokya kay ako maning gikuha sa parokya ako sa tang iuli og nigaan ang akong gibati kay karong buntaga ang total nga mga donations para sa akong aning gihaya pa nako karon nga kaning igagaw tagaan ko sa atong treasurer ang ato nang naihap ning abot na og 191,500 ang mga donations so 208,500 na lay kuwang ibaw ko di mo malipay ani pero ang kadtong naay Ginoo malipay ani bitaw mugaan ra mawara ni siya ug ang nagsubo ng mga kasing-kasing mahupay ug mo nay mensahe sa Ginoo nga lingkod ihatag nga rin ako ang inyong problema. Come to me, all of you who are heavily laden. Lima ra gid ni kapan, Lord, ang ako problema kay kuani kay 5,000 katao ni akong pakanunon. Lima ra kapan akong available. Yung Ginoo, sige lang, ihatag lang na ako. Panglingkod lang mo. Muna ka muna lingkod. Naaray sibot mo. Naaray sibot, no? Nindog na tayo.